Nahuman na maghimo ni Cristel. Jaman na sang i-deliver karon. Salamat kado dahil sa mga nag-order dani. Guys, madung buntag, madung mudto, madung gabi natong tanan. Ako na pud ni si Ruby Provinciana. Welcome to my channel. Murag nagbago na jud ningat ng mga istorya-istoryeron kay murag nagahangnaw pagay paghapon kay wa ko nakatong gabi kay mali ang sa inos unja namin ko ita mawa man hug minom kog tambal pero ang tambal lagi ra mahal tag jis lagi inja so ni palit na jud kog napu kabu kay rong di na jud ko mag kuan ja karon guys magkuan ko magbunot og lubi kay wa diha ang bana kay ning duty kay pila ka dutihan to sa wa maka duty day ay guys kanang murag duha ka dutihan to wa maka duty kay nalagi sa pila sa jang bugan ja lisod ka magsige basa lagi sa dagat kay magsige man nagbasa sa dagat ka na magtagbo bitaw sa mga gisin ja mo may tigkuwas mga life jacket ja sila mag-alalay sa mga gisin nagnaog sa bangka basa din na sila kay sige mo man sa dagat ja motuwa sa mga duty mga duha ka dutihan so murag duha jud ka semana kay sa ka semana murag kaduha man siguro sa mo duty karon kay sa una sa pandemic kas-as sa mo duty sa ka semana ja karon guys subani ko ninyo kay magbiko ko Kumbati, Ruby Provinciana. Mo ni kinabuhi ni Ruby Provinciana. Maling kamot para sa pamilya. Bisa gwapa ko nag-vlog guys. Mo na niyang trabaho. Mo na niyang nabuhi. Kaya pangarap jud guys nga makahuman og eskwela ang mga anak. Kaya di ko kuan guys nga para maparihan na ba nga nganing mga nguan lisod lang kanang lisod lagi ning wa tay eskwelahan kay tama na pas maingani. Salamat lang ko sa Ginoo guys kay kadaan ko niya lakas nga ang lawas ba anja kanang dali na pud ko makakuan og tuluto dali na pud ko makahuman kay pero mag ko magluto guys asang pa doon sa Ginoo nga kaya ra ni na gabayi ko Lord sige sumo nang gigabayan pud ko ni sa sige. Trabaho guys, nagmatapan napay mga iro, kanon napay kuan, mga pabo. O adyo ka daw katigbasan ka. O dili iya duha trabaho ta. Oh, ito ba? Pwede bang makatabang ka? Ano ba kas kamera? Makatabang ka? O bunti ni guguro na oh. O puta nang dito ko. Dala sa burusuhan to. Ako na dito. Oh, ato dito, hatod. Kau, ato dito. Kau hatod dito sa kuan kau. Kau hatod hasan ni mudat anak. So guys, dili ko mag takang kay kuan pwede mahurtag among gas kay mahal ra ba kadto gas. So dari ko naghaling ko daan guys kay maghugas ko ron sa pilit.
gad kay siya og kadyo kay rong siya mahilaw. Ayaw kahilaw ha kay hanglan jud ka nga maluto. So atong ampuan day guys sa mag duag ta kinahanglan sa ampuan kay rong di sa mahilaw. Kay nga naman siya guys before ka mo sa imong trabaho ampun jud ka guys. Kung Lord kaya na ko ni Lord. So mo nang kaya ra jud na kaya ra jud hatanan guys kay bisag daghan ka adto lutuon. Dali ra pod siya mahuman kay Lord. Gabay ko Lord ay dali ra jud ni mahuman ron kay nanglan alas 6 maka wala ko maka disiplina. Diya karon guys kay na late man ko mata. So alas 6 na dapat namatan ta ko alas 4 kay aron nagka alas 6 ma deliver na kay madula man ta sila na ilang ipang pare silahang squatty banda. Nalit ko. Hindi na siguro nila ilang merinda. Kasi habang naghaling ko dari, nagtakang ko na ni pilit, pagkudkud ko, lubi. Para nagkaluto dani, mahuman na pagkudkud sa lubi, magkumot na lang magkos lubin, maglatik na, so maluto na ni si Jam, biko na. So, tanaw na to guys, maluto na niyang biko. Guys, ning balhin ko dari kay ning uwan. So, lisig ka magluto na to guys kay uwan. So, dari ko sa dirty kitchen. Diyan guys, alas 7 na, wapa ko naka-deliver kay malagi na nalit ko og mata. Guys, ning uwan. So, malipay po dagahang kuan. Mga utanen. Naraban ni Bujag, agahang kuan, kapajas. So, murag na ako no'y low pressure guys. Nangit ni kadyo ag langit. Timing po nga naibiko ko. So, mga ni among kusina guys, naag mga tanom. Diya, tiyagahang lutuan diya, dirty kitchen. So, wato na ito yung mulatik mo guys. So, di lalim magbiko. Pero, tsaga-tsaga lang. So, dari may nabuhi sa una guys pagka itong pandemic. Kung ano yung sige pa-order. Wala lagi na karon guys. Magpuso naman kung kuan guys kay ang mga tao lagi magano sa una kay daghan ng kasog kwarta order dito order dire panganawdud guys aglangit sige ka ng suko sa kuyawan ra ba jud ka nang naimo nga nakidat bitaw dagdug kay kadulaging nay taga Davao nga nasunog lagi ilang lubi kung paan ko dadto. Diya amping lang dyan ta, diya ampo naman dyan nga. Simbako sa ning ngit-ngit man ng kalibutan. So, wala guys, ito na. Medyo lalibig ko kay sa paghalo pa lang.
Kailangan mag-sacrifice para sa mga anak. Bawi naman na yung mga anak ko. No? Trabaho na. Salamat to God ninyong tanan guys. Kaya naamo ni support na namo mga isuon. Salamat kadyo sis in Brajeri. Okay. Pasugod na jud panindan dya. Ampo lang buta nga. Piskay sige kahang panglawas. Pero mga tuloy-tuloy kahang panginabuhi sa pamilya. Diyan na guys, saan na ning ipang pack. So sticky kayo sa guys. Kaya na may ibang nga biko guys, kamura og sampurado. Ang mana na maghimo ni Cristel. Jaman na sang i-deliver karon. Salamat kado dahil sa mga nag-order dani. Ano ko daris briefing guys, kaya dapat man sa briefing tong nag-order og biko. Apo, ayan po. Launching. Wala kayong driver niyo guys? O kayong... Ningdam! Hoy! Nay, bukayo! O gabi, raman ako nagihimo niyang gibutang sa rip. Bukayo! Oh, Ha? biko di ka? Ano sa inuwan na niya? Vlog na po do. Biko. Ikura? Nalagi mo kayo akong hatag nimo ay kuan. Nya, kanita pina. Dudam. Si Madam Merlin. 300 tayo. Damo. Salamat. Iyang gi palit ag kuan guys, duha ka biko ug duha ka akayo. So, pila ni? 100? 300 ka na. Papa kayo na siya. Madam, salamat. Salamat. Mahapit ko diha. Hello. Mani subiniran. Morning. Si Madam. Ni palit ko si Berlin duha. Pwede, fix na nato sa kuwada para hindi maaskaso. Init ra ba kayo na dam? Init pa kayo na. Ito mo natay na. Salamat ka Joha kay pilaway dyan ang akong biko. Salamat kayo, salamat. Kay da. Kanang salamat dam. Dam, salamat. Papapicture ta. Dali, mapicture ko do. Sa sangwan ko. Mori tagiya sa. Sige, thank you. Thank you. Sini, nasa Busy sila guys. Busy sila guys. Tag-iya, tagaluto. Sus. Hugas. Hugas, tag-iya guys. Busy kayo sila guys kay oh, baba kayo.
Muli na ko. So guys, just salamat eh kadto sa mga nag-order, si Madam Merlin ug si Ate Bibi. Guys, yan mga souvenir, mga t-shirt. Pag pumunta kayo dito, ang dami kayong mabibili, maraming design at saka may mga tindira pa nga gwapa. Kita nag-deliver kong biko guys, hapit-hapit mo kudari. Na guys, oh. Evan, ito na siya. Oslob Cebu. Whale shark, oh, nindot sa pink. Yung sinunch ko. Daghan og color. Nasaan na yun? Mani ang tag-iya ni guys, sa tuning order na kong biko. Ito? Ano yun sa'yo, Be? Halika dito, Be. Yan yung pinakamalaki for kids. For her, yung ito. Ayun, oh. Yung wala siya, ma'am. Wala siya. 20 yan na, malaki yan. Tapos mayroong black. Dapat siya pa nito. Ay, may aron palang ano, sumilon din. Naday sumilon, day. Ibang sa pambata. Ayun, cute, Auntie. Bye. Guys, kay naghapit-hapit ko dito sa mga souvenir shop sa akong amiga katong ning order og biko.